Sa Cebu Provincial Hospital sa Karkar, libre nga naoperahan sa iyang bato sa abdo si Lou Estila, 45 anyos, taga Barangay Poblasyon, lungsod sa Bulhoon. Dako ang pasalamat ni Lou sa libre nga opera sa Medical and Surgical Mission nga gipasiugdahan sa Cebu Provincial Government sa pagpangulo ni Governor Pam Barriquatro. Dako kayo gikataba. Nindot yun ni siya lalo na sa mga less fortunate jud katong naging mahimo mga hopeless na tagaan sila go hinaot nga ipadayon ni siya nga program ni Governor Pam kay ang mga tao man good food na gid ang budget every day wadyo pang budget para sa health. Gov, thank you so much for giving us opportunity to have better health and to have the best of everything. Thank you for giving us the chances. Gatusan ka mga pasyente ang natabangan sa Medical and Surgical Mission sa Karkar, uban sa Vicente Soto Memorial Medical Center ug Cebu Medical Association. Libre ang mga serbisyo sa medical consultation, ibot sa ngipon, check-up sa mata ug libre nga eyeglasses. Libre ang serbisyo sa mga minor surgeries o opera sa mga bugon-bugon o bukol o pterygium. Libre usab ang major surgery sa mga pasyente nga napaubos sa pre-screening sama sa opera sa goiter, danlak, ovarian uterine mass, breast cancer o bato sa abdo. Si Governor Pam Barriquatro nangusog sa pagpahigayon og medical mission sa kalungsuran og mga component cities aron serbisyuhan ang mga nagkinahanglan og medical nga tabang. Ang medical mission temporaryo man nga solusyon apan gihimo kini sa bag-ong administrasyon samtang gitrabaho pa ang pagpalambo sa mga pasilidad sa mga provincial hospital sa Sugbo. Mangin labot magpakabana tungod kay ato ang Sugbo. Munching Auxlero, Sugbo News.